Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. With adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes Pizza 27 na. Buwan mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, ang ato ding countdown. Pizza 27 naman di ay sa ato pa tulo ka adlaw na lang gyud, no? Sa di pa ang June 30. Og unya mauna ka nang gikatakda nga manaog na sa Kapitolyo si Cebu outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Pero bantayanan gihapon gyud kay daghan mo sa buhaton. Laliman ka mahigala nga iyang papahawaon ka ng upat ka mga national government agencies nga naa sa legislative building. Unya pirmiro ang gisulti mga higalang pambari 4 nga kini ni ang papahawaon kay mag-opisina si Gwen. Straight to the point. Si Gwen ni Tubag, nga di kuno sa mag-opisina diha kay kabarat pa pud ana nga na sa mag-opisina. Chip kuno kayo chip, kabarat ba pod nga naman sa iyang opisina kuno dito sa social nga building. Ato ni tagag pagtagad mga kaigsunan. Karon nga buntaga unya si Glenn Soco, Vice Governor elect Glenn Soco ni tingog na sad. Pero i-calculate na ng imong pagtingog, Glenn, ha? I-calculate na gamay kay total hapit naman si Governor Gwen nga mawa na diha. Kay basin unya og sa imong pagtingog-tingog malkansi ka sa sumada sa mga Sugboanon. Kay tanawa gud, Glenn, ikaw mo'y gigamit ro ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Matod pang Gwenday nga mo'y request ko nung Glenn Soco Indekin. Ni-request Glenn Soco nga kanang maong mga opisina sa Kumilik, DILG, Kuwa, upat na sila ka opisina nga ipapahawa kay mo'y request ko nung Glenn Soco. Unya i-renovate matod pa mahigala kay request ni Glenn Soco. Unya karon, Glenn, tanawa, Glenn, ha, ang imong pagsugod napamas Davide niya sa pamay Vice Governor hantud ron. Ang ikaw unya naka June 30, board member pa ka karon. Pag June 30 usa pa ka. So ang imong mga request ron ni na ka as Vice Governor, ihatag tanan ni Gwen nya si Pam. Tanaw, astang transition team na ni Gwen dili pa makiistorya ang Pam. Straight to the point. Tanaw na gunay, si Pam wa pa maka-function bisag gamay, asa ang transition team wa pa bisag gamay. Pero si Glenn Soco mahigala nag-request na inana, no? Karohon ta lang ni ha, ato ni tagag pagtagad ron buntaga mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Kay iyang gigamit na sad mahigala si Glenn Soco nga mao ko ni nag-request. Unya unsa man si Glenn Soco, Vice Governor na karon? Nga June 30 pa man na Vice Governor nga maka-function as Vice Governor. Naguna-una nag-request Glenn Soco. Unya si Pam 4. Ya inana ni si Gwen mahigala ka ug di pa lang nagitaon di air karon ka maayog yung wa niya tagai bisag gamay nga anggol na lamang. Si Pam 4 mahigala bisag iyang transition team wa ni tagai gamay. Pero si Glenn Soco ni function na. Kaya nag-request sa Glenn Soco nga ipapahawa na ni, ipakuan na ni siya kay i-renovate na ngilngiga oy. Straight to the point. Unya, ang hospital wa pa niya pa-renovate, Glenn. Muna nga i-calculate lang, Glenn, ha, kay ako ipakita-on ka karon sa hospital unsay kahintang, ha. Mo to iuna i-renovate ninyo. Straight to the point. Unahon kay renovate ni kita ka sa kwan dahil katong kang Oscar nga kwan. Ipakuan na gud to gamay atong courtesy ni Oscar Pasaporte. Kaya na labay mo sa akong kuhan ko, di pasahan mo ko. Mo ni kahintang sa itong hospital, kani mo'y unaha. Straight to the point. Mga sus ginoo ko. Di pa lang nagita undi-air ako, nagpugong-pugong na ako kay undi-air ta. Di pa undi-air, kamaayong balikason.
Atala ning agi katawa-katawa mga sukid tig paminaw. Nakata ning pagtagad lubuntagas sa panuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin bida na napoy laing sunog may galang ni Igo sa kabalayan sa may sitio Bambo White Road Barangay Inayawan Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 3 kaganinang kadlawon. Straight to the point. Apay sunog mahigala nga atong nangaytag hinabang para sa tabunok. Di asay laing sunog may gala sa Inayawan. Ginoo ko na unsa naman ni kalakiha. Hinaut ta nga mag-careful tang tanan. Unya nining sitwasyon na mahigala to kuha na dugang mga reports unya sa mga kabanan nga tuwa dito mahigala sa field karong buntaga. Pinisik matud pa sa welding may gituho ang hinungdan sa dako nga sunog. Sa pikas bahin katong sunog nga hitabo sa may Mananga 2 Barangay Tabunok Dakbayan sa Talisay kagahapon. Straight to the Muna point. nga magpakabana gyud ang mga silingan. Kay naa mahigala mag-welding, usahay di na lang magpakabana ang uban, tan-aw na lang na mahigala mga pinisik, kuha na lang. Ang uban sad magpakabana, hawd pod ang nag-welding, labi na ang tag-iya dekin. Di makapalag intawon ang mga pobre. So kining panahon na mo intra ang ato mga government officials. Kaya na may mga hawd, murag mga skinsa mga higala po ng uban. Lain man mga rason nga nung mabadlong na. Kata ni pagtagad lubuntaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa moto Vice Governor-elect Glenn Soko, kay nitingog naman ka. Akong hagpato ng imong tingog, pero tagaan taman kay chance gid sa atong tagaan niya po chance Glenn Soko kay posible mo ganing wa pa ni siya kay kalihok under the dictate pa ni mahigalang Governor Gwen kay naa pa din og posible pod manghigala among bantayan o basin unyag nigabot og 1 year himuon nimo ning konsultant si Gwen din og imong palingkuron din sa inyong opisina sa Legislative Building. Da ato lang ning klarohon gyud no. Kay ni hulagway si Glenn Soko wa ko ni basihanan ang espekulasyon kabahin sa paggamit sa buhatan sa Provincial Legislative Building aron himuong opisina ni outgoing Governor Gwen Garcia. Napay pamahayag ni Glenn Soko da ingon sa nga dapat mag-istorya gyud kuno klaro. Sa pag-istorya nga ang transition team ni Gwen wa pa man mag-istorya sa transition team ni Pam. Straight to the point. Tanawa huna ako nung mayo Glenn, timbang ako nung mayo. Ikaw ni function na ka as Vice Governor? Napamas na bidi diha, June 30 pa man. So nag-request na ka, ni function na ka Vice Governor na day ka? Nga board member pa magkahanto doon? Ma-Vice Governor ka ni June 30 alas 12 sa udto. Pero nag-una-una nakag-request niya. Ang tanan ni mong request, gihatag ni Gwen, niya si Pam. Bisag gamay na lang yung taon nga wa kita guide chance sa Miguel unsa man di ba ni sabotahe nga matang Straight to the point. nya kana nag-abang ng maong mga government agencies may na lang na nay kwarta ang Kapitolyo inigabot ni pa mahigala na ay kwarta ba kay nag-abang man na sila sa Legislative Building kini mga higala masabot gini mo murag di gyud mura sabotahe mga higala ning ilang gibuhat aron nga kunuhay mga kaigsunan ilang ipalpak si Pambari 4. Straight to the Pero point. mga Sugboano na hibaw ni anak mga sukid tig paminaw. Gamay na lang nahabilin si Gwen. Karong adlaw na lang mahigala ang ting opisina wa ta kasabot sa ipabuhaton ni aron. Ugma na weekend na. Wa ta kasabot sa pa iyang buhaton og inig katunga sa half day mahigala sa Lunes ambot lang. Timbang-timbangag maayo Glenn Soko. Nag-request na day ka Glenn nga papahawaon sila Glenn. Ikaw kuno nag-request Glenn. Kay mo i-request ni mo i-insulti ni Gwen Garcia indekin. Nga ni-request man si Glenn Soko nga papahawaon na sila kay kuno i-renovate. Nag-request ka sa man ka. Vice Governor na day karon. Nya si Pam. Unsa man na si Gwen? Bisag ganing iyang transition team wa pa gyud gani. Kuyawa ng inyong style no. Straight to the point. Ayaw lang kay pagpatakod Glenn no kay ang mga katawhan nga tan-aw mahimo pang matagaan kag chance sa mga tao. Sa man binuang man ning kalakiha. Tanawa si Gwen di gyud manaog di wa gyud tagay bisag gamayng higayon bisag gani ang transition team mga higalang Pambari 4 wa. Bisag dokumento dekin nga mga giturn over wa. Pero ikaw ni function na ka fully functional na day ka nga Vice Governor. Mao man yang gihimo atong iyang gipasangil po si sino nga aron maandam na daan ngi no. Si Pambari 4 wag kaandam bisag gamay. Unya pa sa June 30. Pero si Glenn Soko iyan ang giandam nan ko kang sino nga kuan kay renovate pod. Pakiton ta ka Glenn ang unsay angay i-renovate kini hospital. Tanawa na patan-awon ti ka. Nini mo hospital ha. Panahon na to ni mga pobre. Straight to the point. Panahon man yun na yung opisina diha nga pa. Panindot-nindot mo din ha. Mura mo pa aircon. Straight to the point. Ni ay hospital karon. Ako ipakita nimo ang kahintang nga angay i-renovate og una.
Straight to the Kung point. tinuod mong dunay kasing-kasing alang sa pagsilbisyo sa mga tao. Straight to the Ang point. kaning pagtagad lubutaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan mga overseas Filipino workers sa Israel dili na mo dayon pagpauli og nipili nga mo padayon na sa pagtrabaho didto sa mga nasod human nag-ceasefire na ang Iran og ang Israel. Straight to the Mas point. mayo og magpadayon na ng maong ceasefire. Mas mayo mo kung gadi na magkagubot, magsinabtanay lang gyud. No mo na importante mga kaigalaan. So kining Iran wa na sila capacity karon kay ang ila mahigalang nuclear program mahigala na bungkag na sa US. Uga kini ni ang og wa manggalin ang mabungkag kay mao man mahigalay gipalabas manghigala nga istorya. Medyo delikado gihapon anytime nga mo escalate gihapon mahigala mo tukar gihapon mga kaigalaan ang gubat. Pero ang taga-Iran mismo day kay nagplano na sila nga ilang ilisan ilang leader. Ang ilang kaning regime karon mga higala kay lahi man kani adto. Ang Iran kani adto amigos Israel. Panahon mga higala nga katong ilang leader kani adto mga Shia pa ba. No? But pag-abot sa Islamic nga leader, death to Israel na gitudlo sa mga bata, gitudloan na. So naay hate ang mga bata palandaan, no? Pero unsa man day, ang tumong nga wagtangon ang Israel mga higala sa mapa. Kung imong tan-awon mga higala, asa man day ibutang na ang chosen people of God. Og tugutan na to ng ilang mga higalang mga objectives. So unsa man og papahuwaon ng Israel na kay atong i-wipe out sa mapa, asa man sila ibutang? Asa man sila ibutang kuno? Ang mga Arab countries na dako kayo tanawa mga yuta. Gilibutan mga higalang Arab countries na nagamay kay Israel. So tugutan ta lang nga ang inyong gusto may matuman katong taga-Arab mga higala nga awaway Israel. Kay hantod ron di man sila acknowledge nga naa mga higala na exist ang State of Israel. So asa mas ibutang? Nya katawhan man sa Dios na ang chosen people of God di pud mosugot Ginoo og was lay kabutangan po ni Stor. Straight to the point. Moingon niya musuko niyang Ginoo mahigalang kamo gitagaan na mogdako. Inyo pag yung kuhaon ning gamay nga alang sa kong katawhan. Straight to the point. Kalabutaga tagaan tanig pagtagad sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na unsa ba ning witness ni Risa Hontiveros ni Balintong man mga sukit tig paminaw ni Balintong or ni Tug-ans tinuod ni. Kay ngiyang witness mahigalang gipresentar atong ilang investigation batok mahigalang Kibuloy, batok ni Duterte, batok ni Sara. Karon ni sulti naman nga kadtong iyang pagtestimonya dili to manghigala sa iyang kabubuton. Yatagan siya mahigalang kwarta ni Risa Hontiveros mao hinungdan nga ni testimonya siya ni adto. Straight to the point. Si Risa mahigala nang himakak sa niya na tagaan tanig pagtagad lubutaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Senate President Chis Escudero nitawag sa ubos balay balauranan nga mga gahi ug ulo tungod sa pagdumili nini pagdawat og kopya sa mga pleadings. Una nang gisaway ni Escudero ang Kamara sa wala usab pagdawat nini sa formal entry appearance adkaw tilam sa defense team ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Mao point. na mga kining tanghaga den dapita. Ang House of Representatives mahigala og mo'y pangutan-on atat nga magsugod datos impeachment magsugod na. Karon ni file og appearance adkaw tilam ang council ni Sara Duterte di dawaton. Refuse to receive. Ni file og pleading di po dawaton. Unsa may tuyo gyud ninyo nga magdali magata. atat niya karon na ana. File nag pleading. Di mo dawaton lagi. Mo na ingon si Escudero sa bagyod mo, kini ni ang kamanga gahi bag-ulo aning kalaki ha. Wa mahigala dawata. Unsa man nagdali o aklaruhon tali nagdali o unsa man gyud marching orders Malacañang, nalibog na sila siguro. Kini gubantang may sutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lughan. Sa kanunay DYHP #1